Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, sa 27 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karon mga igsuon aniya na kita sa ikatulong nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 6, versikulo 44 ngadto sa 51. Walay makaari kanako gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako mo'y mopaduol kaniya nga ri kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mo lang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan. Bisan pa niini nangamatay gihapon sila. Apan aniya ang pan nga mianhi gikan sa langit aron bisan kinsa mahimong mukaon niini og dili mamatay. Ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.